Pabantay na ang pato siya ha. Karon asa man siya karon? Uy, kamot. Nga, oy, medyo baho rin ba? Baho, oy. Si Miluya na gud karon ba? Aw luya, oy. Problema ani. Wala na sulod akong pitaka. Wala na sulod, oy. Sao na ako tog bayad atong duwaron. Gisugo biya na ako tog babantay pato. Paghugas itong plato. Nga, oy. Nga, oy. Ipijig ka ba? Dong, musta na tong gipabantayan ako ginasi mo dito ha. Tong nagbantay pato, ipahugas og plato. Uchit na ya. Good shit na rin dong. Sige dong kay i-check na ako to dito aron. Kay para masulduan na ako tong duha. Tay, mingawa dali oy. Sayang-sayang ang gagawin ato kabaludoy gyud. Babantay na ang pato siya ha. Karon asa man siya karon? Uy, kamot. Nga, oy, medyo baho rin ba? Baho, oy. Oh, mo na doy trabaho ni mo doy. Bantayan ng pato doy para magupa sila ba para managgan no. Aw, oo, oy. Oh, mo na dia nang ka bantay jud na. Secure na Nga, pangga. oy. Gaya magbarako ang patuan niya, ay. Aw, oo, oy. Ako na sige mo barako, ani. Aw, dili pwede, oy. Murag, dugay na barako, ani. Patil ta karon. Nga, oy. Barako mo ba? Barako mo ba? Nga, oy. Tugani. Oy. Musukol man din pato, oy. Oy. Musukol man din ka? Oy. Parang gahit yung patuan niya, ay. Musukol din, oh. Ni mo, ay. Litsunan ti karon. At may lag naghugas kito si Stephen sa mga kinanana mo bay. Atay. Sa manapin. Ay, yan na karon ba kay mura nagjuipit ko bo. Sa iya pin. Pareha man ta nagkaon pin. Wala pag simplan, oy. Away sudan oy kay naglangan-langan makay na si magdulag Roblox dito awa. Sa manaron? Wala alam mo yun. Ang amo ari to ah. Kamu ni hugas sa tuwa, oy. Ay nya bantay ka kaon bugay nya. Awa. Karo pay kaon pangitag bugas nimo pangitag sudan nimo. Nga, oy, naipit ko ba. Wala ka diha oy. Padayon na sa imong pagwandra. Iya man din ni day.